Oh, mga NPA man eh. Naman eh, katabang sa itong gobyerno ni. Oh. Sige, katabang aning kuan. Sige ra nig panghilo og utok may galas mga lumad. Oh. Ako lumad man ko hiluhi ko testing di ba tamparuson ta ka. Sige, wa man gyud mistisong dugo ni latay ani akong ugat. Impeach! Impeach Sara now! Sige. Oh? Impeach Sara now! Impeach! Impeach! Impeach Sara now! Baga. Impeach! Impeach Sara now! Pag-aag dagway ah. Impeach Sara now! Impeach! Impeach! Impeach Sara now! Kaya daw. Teacher man kuno ni siya, di ba? Oh, dagway mga igala ni Panas kaso kidnapper man na. Child abuser man na. No man yun na presohab eh. Nawagan ta may galas ng gobyerno sa Pilipinas. Nakita ninyo, ano naaman lagi na diya. Kaya sila, kung ano, dedikasinyo sa mga tarong din ng mga... Puro man na may gala mga progresibo. Kailaman mo, ana. Sige na nagpanghilo mga igalag, hunahuna sa tao. So may gihimo, ana, rally? Oh. Mo man mga tawhana mo kontra sa NTF-ELCAC. Mo na mga tawhana may gala ang muriak dayon. Labi na katong panahon nga ang NPA gideklara nga CTG or Communist Terrorist Group. Kisa may nireact, mo man ni sila. Nga di daw ang kay tawagon may galang NPA komunis terorista. Diba? Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.